Inanay nang nagkaduol sa Philippine Area of Responsibility ang gibantayan karon nga low pressure area. Katapusan kining nabantayan sa gilayon nga 1,235 kilometers sa sidlakang bahin sa southeastern Mindanao. Matod sa pag-asa, posibleng musud sa PAR ang LPA sud sa 24 oras ug gipaabot nga mokusog kini pagbalik nga usa na ka bagyo nga pagatawgon og bagyong Kabayan. Sa pagkakaroon, wa pa kini direktang epekto. Apan kung magkaduol na kini sa nasod, mahimong mopauwan ang trough niini sa pipila ka mga bahin sa Kabisayan ug Mindanao. Padayong mopasulabi ang shear line ug amihan nga maoy hinungdan nga uwanon ang pipila ka mga bahin sa nasod. Ug base sa kasayuran sa Metro Weather, posibleng uwanon ang pipila ka bahin sa Northern ug Eastern Samar. Lakip na ang ubang dapit sa Leyte Provinces, Cebu ug Bohol. Adunay kusog nga uwan sa ubang dapit, busa ang ayang mangandam na sa hulga sa pagbaha ug sagpagdahili sa yuta. May kahigayunan usab nga uwanon ang uban pang bahin sa nasod, lakip na ang Luzon ug Mindanao.